Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Oh, you are most welcome. Duty ka na, ugma. Ayaw lang. Ba nagyapon ta? Sa? Mingaw na may noon ko nimo. Armando? Yes. Wa pa kahuwas sino? Hinday lang sa pag-drive ha. Taxi ko kung maabot ka na. Amping. Bye. Kadiyat lang. Gikuptan ni mo nga akong buktan. Merry Christmas. Merry Christmas, Sab. Amping! Kamalipayan ko karon. Lahi ang kalipay nga akong gibati karon uban kang melody. Oh my God. I think I'm falling for her. Oh, no. Dili ko kaya ang ibatiyo. Apan, paningunog sa dili ko na mapunga ng akong kaugalingon. Oh, melody. Ay, mao sa dayang nadugas inday melody ka. Kaya laliman kini iyang mga regalo na to. Wa ko magdahom, nga apil day ko nga imong hatagan day. Salamat kay ha. Pagka ko na be. Unsa? Kinahanglan gyud mo? Sa pasalamat man ta. O kadaganin ni ho. Iya ko ning sorpresa na to. Awa ha. May regalo ko, may relo, may mga t-shirt, as ka ang ayanan na ko ini. Manimbaya taga, may bag-o naman ta. May tagkwarta gyatag na lang ani, mas malipay pa ko. May sobra pa man ko direti ha. Iba na lang ni. Allah! Hagkan gini ron, hagkan gini. Tagkwartahan gud nimo. Magpahawak yung tingalin eh. Ikaw kas may agi ka wa na kay kwarta. Sa amo ni sinking tiya. Nakadawat man ko og mo na akong gigas. Ay, kabuutan, magpahawak gini. Mo day, usa man ang sinking day. Mao di ay. Unya wa day kasabot. Uy, Di ay. Tita? Nag-inusara ka din sa minibar na nag-inom? Want me to join you? Labing maayo aron may kauban ko. Here. Oh, thanks. Wa pa di ay mauli si Tito Armando? Wa pa. By the way, nahatag na ba ni Tito Armando ang yung regalo ni mo nga sing-sing? Unsa? Nakita ko manggod siya makausa kay gayon dito sa jewelry shop sa usa ka mall. Namili og sing-sing. Here, see this? Nindot. Yeah. Og si Tito Armando ang nagbayad ni ini. Iyang regalo alang nako. Og nagpili usab siya og sing-sing alang nimo. Let me see, tita, kung maubag katong ako nagustuhan ng iyang gipalit alang nimo. Wa pa siya nahatag alang nako, Jenny. What? Oh. Maybe, unya pa niya ihatag nimo, tita. Anyways, it's still Christmas. Si Tito Armando na tingali karon naabot, tita. Aga to. Did you have fun?
Oh yes, medyo kainom lang ko gamay. Ay, hello, Tito. Excuse me. Biyaan to na ka din, tita, ha? May kauban ka naman. Minom ka? Pamparelax, samtang nagpaabot na mo. Oh, taras kwarto. Mga tuwa na ta. Huwag ka ba'y nalimtan sa paghatag na ko? Hmm? Matuloy, Chini, nga namili ka kunog sing-sing alang na ako. Hay na. Ha? Oh, of course. Naman. Yata ko tato ni mo, human sa Noche Boy na. Pero nagdali magkaglakaw. Tuwas tong lawak. Mao ba? Oh, Kennedy ay? You like it? Okay ra. Pero dili kay na ko gusto ang disenyo. It's so casual. Oo. Well, anyway, ang ako regalo ni mo, malate ha. Saan na busy manggod ko og samot lately. Maong, wa ko makaigayon pamalit og regalo. Okay lang. No problem. Merry Christmas, Agatha. Merry Christmas, Armando. Dikit ko makatuog. Nanghang na lang ang ako matuog pinukusog piyong. Pero dikit ko makatuog. Nga naman eh. Nga bang magsigir man kukuna-kuna ni Armando? Kanindot pamation sa kainit siya puto nga may kakus na ko kakaniya. Samtang natuog siya. Og dahil iya kong giyakan. Unsa ba kining akong gipati alang ni mo, Armando? Wa ko makasabot. Gusto ko matubag ka kaniya nga o. Sama ni mo. Mingawan na sab ko ni mo. Pero gipungan ko nga akong kaugalingon. Tungod kay dili angay. Dili mahimo. Pero nga nang bingawon na masab ko ni mo. Armando. And I don't know. Darling. May fashion show ko tonight sa usa ka dakong mall for their New Year's sale. I want you to come. Gusto ko makita ko ni mo paso and see how glamorous I am. Okay. Makatanaw ka ba usap, tita? Let me see if I could, ha? Di lang ko masad. Okay, but I will be so happy if I will see you there. I'll try. Tingalig magkahigayon pa ko kapit dito, human ko sa ako nakaw. Thank you, tita. Hope to see you there. Kadaghang tao sa unahan. Midnight sale man ko. Ug may event sub sa activity area. May fashion show ko, no? Nindot na itanaw ko eh. Ang ngayon kayong mga model ana sila ipanulog. Unya, labing siguro, mga kwapa kayo sila. Nindotang tang itanaw ko eh. Di lang mahimo kay wa ditong napitang akong assignment sa pagpanlimpyo. Ni asa CR layo ro dito sa activity area. Ay. Ikaw pa, sugsugan ka gyud kaayo, oy. Nganong may iban man gyud ka nako dinhi, uy. Tingalig makita ka sa akong anak dinhi. Di lagi ko musikik ni mo. Ay lang pala tagod. Siya gyud, uy. Mutan ko si mong giingon nga fashion show sa imong magaron. May mga gwapa ra bang model ha, tingalig mututo kag maayo. Mutanaw pero igoro diha. Ang imo ring lawas nga kung tutukan, baby. Promise that? Oh, lagi. Mag-CR una ko ha. Samtang wa pa may sugod ang show. Ari lang ko diring dapita, layo dito kay Mingaw. Ito ang mga tao nagtapog sa activity area. Uban ang taga. Sudsiya. Unsa? Hanggawan mi ay. Di ka ba uban? Alibe. Ako rin ba uban, Ibe? Unsa? Ako na kilili. Lagi tao. Aliba, kadiyot ra kayo. Yapat man ka, uy. Dikit ko. Basig may magkalitog sud. Lagi, kadiyot ra lagi kaayo din na.
duha diyang nagbinirahay man. Paya, batan po man nag-idaran nga babae. Matrona. Ako atoon sa Melody. Pakitun ako siya sa duha nga nagbinirahay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!